Nagbaklay-baklay din mi karon nagdala ko og asukar kay magbiko mi og nga. Ano siya si Churing? Siksi kayo mulakaw si Churing. Baklay para pasingot. Tara ang amuang baka nga pagkaniwanga. Daghan kay bunga guys oh. Among mangga diri. Kahinumdum mo ani mamupo mo. Kay ako'y nag-video gani ha karon si Manang na pod. Puli-puli na lang ming duhaan ni kay wala among tig-video. Dara dari ang daghan kay bunga sa mangga guys oh. Tan-awa mong lugar diri. Peaceful kay diring dapita guys. Nagbaklay-baklay din mi karon nagdala ko og asukar kay magbiko mi og ma. Lami na kaayo. Maura jud ni ang kalingawan namo diri sa bukid. Kay wala may dili man ta makalakaw-lakaw pud ron kay nay COVID ba. So kana guys. Go. Muna siya si Churing. Ako jud si Churing. Siksi kayo mulakaw si Churing. Unsa? Siksi kayo. Oh, Daghan kay bunga diri ang mangga guys. Oh, tan-awa gud ninyo. correct. Oh. Tan-awa gud mo diri guys. Dara i-focus diri man. Oh. Panindot diri sa among bukid. I-focus ang mga mangga man. Okay kaayo. Muna siya ang produkto diri sa Sa among bukid. bukid. Lubi ug mangga. Nindot kay view diri guys no. Sobra. Oh, nindot kay view no. Sada. Baklay para pasingot. Pasingot yun. Kaya aron di kadali intaptan anong mga virus. Kinahanglan jud ta mag-amping karon. Tama di ka Churing. Nga kuan kay delikado kay nang atong kalaban. Ano kalaban nga di makitaan. Makita Kinahanglan maghugas jud tag mga kamot. correct ka Churing. Gikan sa pagkuan nato pagpang malhin og baka manghugas jud tag mga kamot. Pero magbaklay pa mi layo-layo. Mga 1 kilometer. Tama ba? Oo. Ay. Kaita lagi aning magmas di ta kaginhawa. Gani mga tagbitlok. Kapoy. Si Manang lo. Oh, layo-layo mas mudak laya. 2 kilometro. Gikan sa atong gituan mga duha. Baklay lang. Hinay-hinay lang gitag baklay ini. Oh, random lang pod. Tama pod. Pero nice kay mong lugar dere guys. Muni. Bisag bukid ni dere basta mga buutan ang mga tao dere guys. Kung makaanhim og probinsya, entertain kay jud mo basta mga probinsyano. Tara ang amuang baka nga pagkaniwanga. Asa nang niwang? Niwang-niwang. Kahinay kay mukaon. Tura agdaghan namong baka. Pero dili man jud na amo ara nang gibatnan para nami bahin ba. Unsa man na imong gidala to this? Pilit para bikuhon. Magbiko ta ugma. Oo. Unsa na yung trabaho? Among ilubi dering uban. Way bunga. Huway bunga. Nadaot sa init.
Mo jud ni among lugar diri wa joy balay. Bukid. Tig video sa si Churing karon kay wala pa mong tig video. Nanguha pagkahoy kay himuong payag. Si Churing usa ang magbidyo. Daghan kay bunga guys oh. Among mangga diri. Kahinumdum mo ani mamupo mo. Dara. Napa diri sa unahan. Mao jud ni amo ang kuan. Hilig kaunon sa parisan ra namo nig kuan siya. Kanang say pangalan gay anak manang Asin. asin kanang Asukal tuyo. oh. Lami kaayo na siya. To ara si manang. Dara si Manang. Kaning mangga diri Daghan kay bunga oy. Dara oh. Dara kare. Mao gani. Wa pa jud ko nakita karon kay oh. Tara guys. Daghan kay mangga. Mo ni ang among bukid daghan kay mga puno-puno ba.